Kuya, nakakalusudapan. Sila ay talaga. Swatter yung pa si Bayro. Tuya si. Water na ba ay? Aliwan ay swatter? Patay. Tuya? Nawasa mo eh. Sinong alibor to ni? Uy, Tagol! Uli pa ka! Parang tuyo eh. So, Sopas. Talo tayo. Munang tapo sirma. May babaga. Tapano da pang basketballan no nantanda. alam mo, maligalaw tayo ni Nani. Bawi tayo. San ibaga ma sila ay manggalaw ah. Tama sila ay talaga. Analo kayo amo? Congrats! Bro, na si Rin. Ngayon gabi korta mi ay. Manalo kami sa ay na ani siguro ay. Awagol. Tuwa. Ante, maksili anak yo, akagaway 32 points. MTB ngan. MVP, aliwan MTB. Maksir ka manaya anak, isa namin bago. Ay kada bubang kulibula, ipasak lang sa katong tampol. Tanta lang skura. Tanga-tanga. Balang ko istorya mo laba. Age, dagro sulaglag pantiyaw ng yagsalo. Makagirlfriend ka lang satan. Ayun na. 20 pa si Rime. Tani, pustaan la na ani. Final la. Amal na ba? Ang kapula. Insali ko lang naakan. Galagol, mangka. Ay. Mau niente. Insay salita naman. Si Dagula ba si Danday? Gabay mo na eh. Hindi lang. Salamat, ante. Unlak mo lang. Siya lang mga ebola pre ah. Oh. Uyay. Sige, ante, unlak ni. Paano makinawa nito? Tawala ni galaw niya ni. Maong laba, elim makala. King kasi mabaybay si mami ko. Dari tropa. Siya bala. Atanay, so ang gapi 20 ay. Dapila kakanan nyo. Ang kapula lang siya. Paniluluntak ang sayo ko namin. Paninuluntak. Ang kapulalante. Ang sayo ko namin. Paninuluntak ka na ba? Nagkila ba mang yu presi? Mang ni Dagol? Kaidan nyo? Ayos to. Alingwanan ko. Nyamanaya. Sige la ba? Ibali ta. Kaputir sa tananan mo. Anto? Tumanay. Mansisilo sa mo. 3 hours later. Kung ano hindi siya nanti ay. Dalawang Malakas 4. Akin! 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 Akin!
aguyag titaraman ko taray, Diyos ko! Kasi sirayo kayo, at ang mga basketball kilang manay, madi-dribble kini dya. Akin pre, inararo data niya tanaman. Ha? Ato ginawa ma? King ka mabalsa kayo? Anang nang ko, timulintay bula. Saki ka ba? Siya ka na yari. MVP. Ang tabangguan kalabat. Oh, matik ka to.